Teacher Deb. Hello mga bata, kumusta? Magtuon ta karon sa litrang C. Yang tingog K. Litrang C. Yang tingog K. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang C. Cactus. Carrot. Card. Cake. Mga buluhaton, ilha ang ngalan sa mga hulagway. Unsa ang sinugdan ng tingog niini? Markahi og check ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog nga K. Sunod, ilha ang ngalan sa mga hulagway. Ug ikahon ang anaay tingog nga K. Mga bata, magbasa na ta. A. Ka. O. Ko. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Ko. Ko. Ak. Ok. Mga pulong. Carla. Facardo. Coco. Carrot. Cactus. Pulungan.
or phrase. Karot sa yuta. Tunok sa kaktus. Hugpulong or sentence. Si Mr. Facardo o Coco managsuon. Naakang Carla ang karton. Sunod mga bata, mag-story ta. Ang uluhan sa atong story, si Cardo ug ang unom kawati. Naay unom kawati ang nakita ni Cardo sa yuta. Apan sa iyang pag-ihap, 5 ra kini. Asa man ang usa? Gipangita niya kini ug nga ara di ay ang usa sa loyo sarilo nga guba. Mga pangutana, kinsa ang gihisgutan sa istorya? Unsa iyang nakita? Pila kawati iyang naihap? Nakita ba niya ang usa kawati? Asa man kini nagtago? Nakakita na ba mo og wati? Gikuha ba ninyo kini gamit inyong kamot? Ngano man? Ug karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang C. Ipadayon ang pagsulat sa litrang C sa linya.